Hello, hello best friend. Maayong adlaw kanimo diha. Og magpabukid na puta karon best friend, pero dili ni padulong sa amo ha, padulong ni sa bukid sa inahan ni Darling. Mao ni nindot kay daghan tag bukid adtuan ba. Og balik na puta sa atong naandan best friend nga part 1 kay medyo taas-taas jud ning pagkalakawa best friend. Og kay sayo man nag-declare og shutdown namong gitrabuhan best friend, nya wala pay klaro kung kanon sa amo resume. Pabukid sa tani, gayon putag suroy ani. Mani. Ug kay pabukid man atong padulungan best friend, then hinata magsugod og baklay kay di naman katungas ang motor. Ug dinhi na mo tagaktak og sugod atong singot best friend kay tanawa ra gud atong kuan agian. Labaw na ning basta bukid gani di jud mawala ning kaning lapok. Ug dinhi nalingaw ning mga bata og dula aning ilang dala nga dulaan nga piso best friend kay nagpahulay man mi kadiyot god. Nya sa pagpadayon na mo best friend, agian na mo ning bukid. Ug ang amo ding adtuan best friend, taas pa atong bukira, maong layo-layo jud ni among adtuan. Nya sa matingala kung magunsa day mi dinhi ang iyon day sa iyang mama para maka-vlog daw ko dinhi charet. Kuan day best friend kanang nalan sila anion diri na sila tuyo diri dapita. Nya agi na lang pud og tapok-tapok nila magigsuon ba, maman to ilang istorya god. Nya kita kay hilig man taning laag, tara kuyog taglaag best friend. Kini day akong kauban kasabay diri best friend. Mao ni ang inahan ni Darling ug mao ni ang apo. Ug sa pagpadayon na mog baklay nagyan na mo ning nang harvest og lansones best friend, og nangayo mi og nanguharag ko mga isa ka kumkum ra god. Dito nangayo pa to sila dito. Kay kining lugar best friend, sagasa ka mulingi, daghang ka makita nga punuan sa lansones og ubay-ubay pud og bunga. Og dinhing dapita, wala day ko na expect best friend nga makaabot ko aning dapita. Maagian ra man day namo ni usa day ni sa tourist attraction dinhi sa Santa Cruz best friend. Og lipay kay ko aning tungora best friend kay hagbay ra jud ko naghandom nga makalaag ko aning mga suroyanan diri Wara jud ko magdahom nga maabot ko aning dapita. Ug bisag wala ko kabalo best friend kung asa mi padulong, akong gipangandaman og pamalakasang outfit ang among adtuan best friend. Pinalit man ako ni San best friend, okay tag 5 ra man to. Ug kay naa naman ta diring dapita best friend, din na namin namahaw og nagpaabot sa among mga kauban, ang mga iyaan ug uyuan ni Darling. Dali best friend, mangaon sa atas samtang nagpaabot mi sa ilaha. Kay kining pagkalakawa best friend, nagpahibalo na sila daan nga magsayo. Maong dinhi na lang minamahaw best friend, kay niniguro jud kog dala og balon kay lisod na kayong magutman sa dalan. Ug timing jud kayo best friend, kay gana kayo among kaon dining dapita, kay view pa lang sa palibot, mabusog na ka. Hello best friend, maayong adlaw kanimo diha. Magpadayon ta sa part 2 sa among pabukid best friend, pero sa dili pa ta maabot didto, maagi sa taaning pilan hanging bridge nga usa pud sa tourist attraction dinhi sa Santa Cruz. Ug sa ubos nga bahin naapod ay dinhi ang Pilan River Rock Formation nga wa jud nako damhang nga maabot ko dinhi ug amo ang maagian. Dinhi na gani mi namahaw og nangaligo kadiyot, ay mi mo padayon. Kay dinhi man namo gipaabot ang iyaan ug giyuan ni Darling. Ug dinhing dapita perti na kong lipaya kay wa jud ko magdahom nga maka-experience dai kog ligo dinhing dapita. Pag humanog ligo ni sa kanadayon mi kay naa naman sila diri Ubay-ubay po dai mi nga magpabukid karon, mao ning tapuka ug mao ning mga kaliwat ni Darling. Siguro kaila na mo aning lakiha pero sa wala kaila igsuon po dai ni Darling. Dinhi ni hinahila na mig baklay pababaw ug niuna na dai ni sila Nico ug Vincent. Kining bukira dili pud ka mataha mo baklay kay simentado man ang agianan og makasulod ang mga motor.
Kini nga dalan best friend, mao pod ang dalan padulong sa Mount Tinor nga usa pod ka tourist attraction dinhi sa Santa Cruz. Pero dili mi padulong didtong dapita, pero ang among abdan at bangra sa Mount Tinor ug amo ra jung malantawa ng mga tawo nga mo padulong didto labi na katong gabi na klaro kayo ang mga guests nga nagpa-slide padulong sa Mount Tinor. Sa among pagtungas best friend, dili jud malikayan ang mga kakulian pareha kay Kuya Rinan nga nabali ang iyang kambyada sa motor ug nga nabili na lang didto ang motor ug nagpadayon na lang sila baklay. Ug dinhing dapita nagpamahid na ko sa akong mata kay naay insekto nga mosulod sa akong mata ug ginganla na muna og mawmaw didto sa gusan. Ug dinhi niingon sila nga dool na lang daw mi pero mao pa dayto nga buntod among adtuon perti pang taasa. Ug bisan 1/4 sa among gibaklay wa pa jud mi kalatas pero basta daghan mo mamaklay malingaw ra gihapon ka. Pero basta ingon ani nga adventure atong padulngan di jud ko maluya kay mao man ni atong ampay sa una ug hantod karon kay kining makapuyot ag syudad nga wala na to madak-an, magpangita jud ta sa atong naandan nga kabukiran. Stress reliever na pud ni para sa kuha o makatabang para mahapsay ang atong mga panguna-una gikan sa ubos kay naay mga butang sa bukid nga ang bukid lang ang makahatag ug usana ana ang kalinaw, peaceful nga palibot ug kining tubod nga tubig nga naa dinhi sa bukid nga mao ni gitawag og spring water og fresh water kung baga. Ug dinhi nang mahulay sa mikadiyot og nanginom sila og tubig ug kini nga mong maagian o sa kasuod nga higala sa inahan ni Darling. Ug naada siya dinhi kay nagdangka siya og kopras. Ug sa wala kabalo kung unsa nang kopras, lubi din na siya nga giluto. Ug ingon ani day best friend ang pamaagi sa kopras ug mao ni gitawag og nangkahan o pugon. Ug mao niya mga lubi nga ilang giluto. Ug ingon ani po di ay ang akong namatungan nga kinabuhi best friend. Gang dili na ko makalimtan sa una kung magkupras mi, kung magbuak na og lubi, magatang jud ko og magpaabot nga naay bula, labi na tong gagmayng bula kay tagudtod. Isa lang na sa mga kaagi nako sa una sa bukid. Ug dinhian aday tay makita nga bunga sa kape. Ug siguro isa ka sa hilig sa kape pero wala ka kabalo nga ingon ani gikan ang kape. Oo best friend, mao ni ang usa ka klase nga kape nga imong ginainom o ginaproseso lang kini. Ug sa among pagpadayon og baklay best friend, nangapit dai mi panguha og lansones kay nikatkat man ni ang uyoan ni Darling. Ug dinhiya among gisalod ang lansones. Sa among pagsalod nabuhian namo ang jacket, maong nahulog ang lansones. Pero kining higayuna perti na mong lingawa. Ug sa pagumana mo og panguha og lansones best friend, niagi ni si Kuya nga naay dalang kabayo. Ug basta makakita ko og kabayo best friend, mag-heart na jud na akong mata kay dili man ta permi makakita og kabayo. Ug usa pud ding kabayo nga nindot alimahan sa bukid kay makatabang pud ni aside sa kabaw. Nga dako pud og tabang. Ug kung gusto kang magbuhi og kabayo best friend, mao ni nindot imong buhion kay bata pa o para maanad pud siya sa imuha. Ug mao ra pud akong nahibal-an. Ug dinhing dapita, perti na mong lipaya kay nakapangayo mi og durian ni Kuya. Kay kini si Kuya nagtapok og durian dinhi og nanghatag siya og dali-dali dayon silang punit kay kini pa libre na. Ug gana pud kayo ning lugara kay abot pud diri ang motor. Ug kining dapita dinhi nami manukad padulong sa among agtuan pero taas-taas na man ning video ha. Sa part 3 na pud ta magpadayon. Hello best friend, mayong adlaw kanimo diha. Umupadayon na ta friend sa part 3 sa among pagpabukid. Dining dapita nanukad nami para motunga sa bukid. Ug bisan kaning mag voice over ata, mafeel gyapon nako ang kahago anang higayuna. Pero perti na mong lingawa kay as naman namong daghana. Ug kining dapita dinhi na nagsugod ang tungason pero padayon gihapon bisag wala ko kabalo kung asa ni padulong. Pero mosunod lang ta sa naguna kay sila man ang nakatuod aning dalana. Ug basta idaran na ta, mabiyaan na jud ta sa mga bata nga atong kauban. Mangko na jud ta og idaran. Pero naalang ko'y tips sa inyo ha, kung mutungas mo aning bukira, ikalma lang ang una-una ug i-enjoy lang ang palibot nga hastang ninduta kay dinhi makalanghap ka og fresh air nga maayo sa atong lawas. Kay sa syudad puro na polluted ang hangin gikan sa mga sakyanan ug pabrika. Sa sobra oras nga among pagtungas, naabot na mi dinhing dapita kung diin malantawan na namo ang mga balay sa ubos o makita nato na taas na jud ni among naabtan pero wala pa ta katunga sa among adtuan. Kining naa na ta sa bungtod, pwede na to isyagit ang atong mga kasakit nga atong natagamtaman sa ubos. Huy.
Ug sa sige na ko panawag ni Darling, nakasunod na jud siya sa amoa. Dinhing dapita na jud ko'y nakitan nga balay ug dinhi kaabi nako ug diri na. Pero layo-layo pa jud di ay ang among adtuan. Ug dinhing dapita abi jud nako nga dinhi na pero dili pa jud di ay. Kini di ay nga balay ang tagiyaan ni katon si kuya nga naay kabayo nga dala. Ug kini di si kuya gikargahan ang iyang kabayo ug mga dalunon kay bugat pud to ilang mga dala ug mao ni makalamang basta naa kay kabayo hasta jung gamita basta ingon ani ng lugara. Ug nanghapit mi diriya kay namay tanom nga rambutan si kuya ug dinhiya dali-dali dayon mig panguha kay basin mausab ang una-una ni kuya. Dinhiya ni padayon na mig tungas ug dinhing dapita habang gatungas ko sabayan pud nako og kaon sa rambutan nga hastang tamiisa nga murag maharlika siguro to bato. Kabatoan ang among dalan nga gibaklayan. Dinhing dapita perting ninduta kay naibulak nga atang sa dalan nga hastang gwapaha bisag wala ko kaila pero kahawig niya ang bulak nga sunflower. Kining higayuna perti nang hangaka pero padayon gyapon ta og tungas sa dalan nga murag walay katapusan. Hey! Ug didtong dapita mao daw to ang dalan padulong sa Mount Tinor, mao'y ingon ni Darling. Ug dinhiya basta natay magian bisag unsa pa ng prutasa walang ligtas sa amin. Ay, ba't Tagalog na? Mamanggod ni makagana basta bukid na atong adtuan kay daghang prutas sa kilid ug makalibre jud ka. Ug dinhiya nasugoan ako si Darling ug panguha og bayabas kay akong nakita nga naay daghang hinog. At sa wakas na jud tay naabtan nga balay nga pwede natong pahulayan. Kining lugara mao ni ang lugar sa isa ka uyuan ni Darling. Dinhiya naghaling na dayon sila kay para magsugba og bulad kay aron ilang pamahawon. Ug dinhing dapita gisugdan na dayon nila og saka ang lubi para manguha sila og butong aron makainom tag sabaw sa butong. Ug kami jud ang nakabirada aning isa ka bulig nga bunga sa lubi. Ug dinhiya dili jud ni sila musugot nga dili nila makuha ang isa ka bulig kay peti kunong lamia sa dihang ilang natilawan ug nahibal-an nga perti pang butunga ning lubiha. Ug basta gusto jud nato nga makuha ang atong gustong maabot, maningkamot jud ta para ato makabot. Huy! Hey! Ug diriya gisa-isa na ni Darling ug kuha ang butong samtang nakatungtong siya sa iyang manghod nga perting kasgana. Sana all. Oy, ikid. Ug dinhiya ako nang gitilawan ang sabaw sa butong nga bugnaw na tamis pa jud. Makawala jud og kahago gikan sa among pagtungas aning bukira. Pero wala ko katarong og inom kay wala na tarong og abre. Dinhiya gabrihan na ang mga butong aron kanon ug atong makita nga perti pa jud aning linghura pero kay mukaon man ta dalian na ang kutsara pero kay bedyo man ni atong tirada nagliso jud ta kuha sa butong. Sa atong makita nagsugba na og bulat ingani magsugba ang dinalian kay gidabdaban. Pero dinhi sa kilid perting ganahan ni Nico sa iyang pagkaon sa butong ug ang anak sa iya ni Darling nagkaon na po diriya kay kining orasa medyo gutom na maong kung unsa makaon dinhiya amo nang kaunon ug kining higayuna nangaon na sila ug klase-klase ra ni among food trip dinhiya ug kay taas-taas naman pud ning video ha padayon na pud ta sa part 4 pero mangaon sa dayta. Hello best friend! Mayang adlaw kanimo diha friend. Dinhi na ta sa part 4 sa among pagpabukid. Ug kinihigayuna na nami sa lugar sa isa ka uyuan ni Darling. Ug dinhiya friend nagkandaiya lang mig food trip ug sagad ana prutas nga klase-klase. Kini pagkaniha friend timing jud kaayo. Wala jud mi nagmahay nga naabot mi aning dapita. Kapoy man pero sulit ra kaayo. Kining higayuna ginapod og reunion para magkailhanay ang mga uyuan ug iyaan sa ilang mga apo ug ang mga asawa sa ilang pagumangkon. Uy, haha. Ug kining video ha, mangayo lang ko daan og pasensya kay gipang fast forward ko ni kay taas-taas pud ning video ha, kun dili i-edit. Pero ang importante ani nga akong napakita ang mga naitabo aning lakawa. Ug kining higayuna nalingaw pud mig panguha og rambutan samtang nagpaabot sa among mga kauban nga naa pa sa ulahi.
Hindot po din pagganiha kay naay daghang grasya o dili jud magutman kay daghan magmakaon bisag asa. Dili ka maproblema sa tubig kay naara og nalipay 7 cent kay di daw siya kakabo. Ug kining higayuna ilang giandam ang bani sa saging kay maoy himuong plato kay nagluto man og pansit ug dinhi man yudto. Ug pagkahuman og luto giandam na mga pagkaon ug sa dili pa mangaon panalanginan sa para daghan pang grasya ang moabot. Ug gana pud kay ning kauna kay basta daghan gani ang mangaon labi na kay ang among gigamit nga plato bani sa saging kay mao daw kuno ang naandan nga platuhan sa iyang mga iyaan ug guyuan ni Darling. Labi nagnaay okasyon Murarapod ni silag ni balik sila mga kaagi sa una. Makarelate po ko ani ilang tirada kay pag ora ko nakaulit sa bukid ingani po ako mga gipangita. Ngita jud ka paagi para mabalik tong mga nindot ng mga kaagi sa una nga maoy nakatatak sa atong mga una-una. Humana mo pangaon, ibalik na po migtungas, kay igo lang minamahulay dito ah. Sabi nila patag daw. Lintik na patag yan. Kahilak man day taning pagka-trabaho ah. Pag sa gyud siya grabe. Diba? Hello, hello. So ana na diri sa kuan. Farm ni kuan ni Ano na ni? Stella. Stella? Stella Bali. Stella Bali? Sa nami diri sa kuan. Soon sa Igpit na ni diri igpit. Sa farm tour, i-house tour ta mo ani oh, i-house tour ta mo. House raid na to ni ilang balay diri ah. Hello, hello best friend. Mayong adlaw kanimo diha friend. Then hinata sa part 5 sa among pagpabukid. Og Hagardo Versusa na kay ta diha ah. Kaya unsa nang orasa, wag yapon ta kaabot sa tong padulngan. Pero kung yung naani ba naman imo makita, makawala jud sa kakapoy. Tama jud kayo pag-abot na mo dinhi. Kay mao dayon ni sugat sa amoa. Makahilak pud ta gamay ning pagkalakawa kay pwede laging to nga suna, pero mobalik pa. Hey! Nya, dinhi tagbaw jud akong pagkalagan kay grabing tinungas jud ning hitabua nga nakaingon na lang ko sa akong kaugalingon nga, da, tagbaw lagi ka karon. Dinhi dapita naabot na jud mi sa pila ka oras namong tinungas. Sa wakas naabot na jud mi dinhi ikaduha di ay ni sa pinakataas na buntod dinhi o didto sa among likod mao ang Mount Lindor nga atbang ra dinhi Kining balaya ang tagiyaan ni ang isa pud ka uyuan ni Darling. Ug kay nakahuna man ko nga house raid ni tana atong sudlo ning balaya pero nananghid ko ani ha. Sa dili pa ta mo sulod dinhi atong makita nga naay punduhanan sa tubig nga pasalamat jud mi nga naay sulod kay hakotuno na dinhi ang tubig pero okay gihapon diri kay dili ra layo ang tubig. Ug gayaw lang katingala kung yung ato ang porma kay panagsara manggod sila ganhi og rest house lang daw ni nila. Pahimangno lang daan kung unsa inyo makita diri sa sulod bawal mag-judge ha. Pero kining balaya perfect kayong pagkaplastara, kinindot kayong view sa palibot. Ug mao na niya akong ginaingon sa akong pagpadulong diri nga moagi jud ta kalisod una ta makatagamtam og kaharuhay. Haom jud kayo ni dinhi kay muna po namong abot dinhi pero nabaguan ra gud mi kay mao pa may pag-anhi namo. O diba tsada kang palibot kung yung nani permi mo makita enigmata nimo nindot kayo. Mao dai niya ang inyong makita sa sulod sa balay. Ug naka-design ang balay nga dili ka ka-feel og gigang kay sitro lang siya kung walay kortina. Di na kinahanglan og electric fan labi na nga bugnaw pud ang palibot. Dinhi na isa ka kwarto og well maintained ang balay bisag walay kapuyo dinhi kay gina-make sure man sa tag-iya nga hinlo ang balay aya sila mulakaw. Siguro sa uban tipikal lang ni nga balay pero para sa ako mansion na ning balaya kay halos kompleto na ning balaya labi na kay na CR sa sulod. Mao na pinaka importante labi na ning lugara nga dili na kamo gawas pa inig kagabi Kompleto Ricardo.
Mo ni among kuanron. Ano among balay nga among tulugan karon. Kay ugma pa mi manguli kay murag mo na muna jud dugan ani. May kapoy. Da. Nanti, istorya. Apa? Diba? Grabe, worth it man po daw ang pag-anhi diri guys. Sa kakapoy. Mga pila ta ka oras nagbaklay. Mga sa kadlaw daw nagbaklay. Madulong diri tama raman pod kay kuan mo kayo ang view. Breathtaking. Di ba? Lupat naman yun. Nindot siya. Soy. Soy, di ba? Dapat siya plastaran dira. Nayabo kay kapoy na kayo. Ano ko kabantay magbutang na ko nayabo di ay. Ito may gikan guys layo-layo dyan may gibaklayan dito pa may gikan dito pa dito. Okay. Tanyo ba yan? Hello best friend, maayong adlaw kanimo diha. Ug mao na niyang last part sa among pagbabukid friend. Kining balaya mao inahimo namong pahulayan samtang naami dinhi. Ug bisag mo na muna nang tinungas na mo ani friend. Makaingon jud ko nga worth it kayo ang among pag-anhi diri kay nindot na ang palibot, makaamis pa jud ning balaya. Labi na kay bisag simple lang ning balaya pero naa na tanan ang imong kinahanglan diri Mabuhi jud ko diri basta naalay bugas. Ay! Ikaw, friend, kaya ka ni mo puyo dinhi? Para sa ako, friend, no, kung papilion ko, kung kanang syudad ba o bukid, mas pilion ako ang bukid, friend, kay sa bukid man ko nagdako good. O mas gamay na ko ang bukid kaysa syudad. Pero kay naman ta diri sa syudad, ang atong pamilya naman diri magpasyudad sa taron. Cheris. Kining balaya, makaingon jud ko no nga, wala na ko'y pangitaon pa kay basta naalagay CR, daog nakadaan dira. Ug dako kayo akong pasalamat sa Ginoo ning higayunan no kay naka-experience mi og ingon ani nga talan-awon nga talagsaon kaayo. Kini mao ni ang ginatawag nila og udyok, kata sa kaong. Ug kalasa lang niya ang bahal nga tuba.
kapuya natin sa tungkol na food. Atin. Dating kapuya, bye-bye. Tara nga.